naman sa mga balita sa Saturday 47. Mga kandidato sa barangay ug sanggunian kabataan elections, subling gipainumduman ni Mayor Rama nga di gamiton ang mga sakyanan sa gobyerno sa pagpangampanya. Sakop sa minorya sa Kongreso, mipasaka og kasong grave threat batok tika ni Presidente Duterte. High value individual nga babay uban sa iyang mga kauban nga gitumbok ka gun for hire nga gingong gamiton sa eleksyon, nasikop sa buy-bust operation sa Bohol. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan. Kutob sa maabot sa Tungsibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Cabalies. Kini ang Saturday 47. Ug karon sa kompletong detalye sa mga balita. Mayor Michael Rama miawhag sa mga kandidato sa barangay ug sanggunian kabataan sa Dakbayan sa Sugbo nga dili gamiton ang mga sakyanan sa gobyerno sa pagpangampanya. Tungod kay iya gyud kining ikiha ang mulapas niini. Ang kasayuran ni Hatod de Shariza May Uy. Giawag na si City Mayor Michael Rama ang tanan ng mga incumbent barangay officials nga magpapili pagbalik sa katungdana na nga dili gamiton ang mga pampublikong sakyanan atol sa pagpangampanya. Matod ni Rama nga kung aduna siya madawat nga reklamo o masakpan nga naggamit og mga barangay vehicle o bisag unsa nga pampublikong sakyanan atol sa pagpangampanya, iya gayud kining pasakaan og kasong kalapasan sa Republic Act 7638 in relation sa Administrative Order 239 kun pagdili sa mga naa sa katungdanan o bisag kinsa sa paggamit sa pampublikong sakyanan sa mga personal nga lakaw. No. They should may isang yating mahuman ng eleksyon kung na-violation, makiyaman sila using government vehicles. Gani base sa Section 2 sa Administrative Order 239, diin gipasabot nga dili mamahimo nga magamit ang mga government vehicle atol sa legal holidays, Sundays o gawas sa office hours, gawas lang kung adunay official business. Ang maong payamangno ni Rama kinisubay sa nagpadayon karon nga campaign period alang sa barangay ug SK election nga ipaygayon na unya karong umaabot nga Lunes. Gani gabaliklantaw niya nga kaniadtong 2016 sa campaign period nga aduna sa mga nakita nga mga government vehicle atol sa iyang pagpangampanya apan iya kining gibadlong. That's the law. Hinumdum di ko sa una na. You know, guman yun din, kukalimutan na 2016. Why are you here? 2016. Why this LTO? Why it's being used here? Get up! Get up! Una akong ipuwat, uy. Here is a May Uy, CCTN News. Pipila ka mga lungsod sa probinsya sa Sugbo na ngandam alang sa pagdagsa sa mga tao paingon sa mga samang karong kalag-galag. Subay kini sa kanunay nga panghinaot sa Archdiocese of Cebu nga magmalinaw ng pagduaw sa mga nitaliwana. Ang kasayuran ni Hatod ni Gian Navarro. Dito sa Dakbayan sa Karkar, nagtinabangay ang mga fraternity group sa pagpanghinlo sa mga samang ug pagpagwapa pa sa lubnganan. So sa kamenteryo sa Barangay Ukanya, giandam nila ang comfort rooms aron adunay kapahungawan ang mga muduaw sa nitaliwan nila mga kabanay sugod karong Nobyembre 1. Giandam usab nila ang dagkutanan alang sa katawhan nga managkot og kandila karong kalagkalag. Sa lungsod sa Santa Fe, nangunay si Mayor Ithamar Espinosa sa ocular inspection sa mga samang sa ilang dapit. Humanini, gisugda na ang pag-makeover sa mga pansyon diin. Libre na ang pagpamintal, gikan sa mismong LGU.
usa kini sa mga proyekto sa Ilang Mayor sa tinguha nga mahinlo ang mga samang karong modagsa na ang publiko sa mga nitaliwa na. Apan sa lungsod sa Mualbual, gipagandaman usab sa LGU ang pagdagsa sa mga bakasyonista karong long kalag-kalag vacation. Nagkikita si Mayor Innocentes Cabarón sa masakop sa kapulisan, kabumbiruhan ug Coast Guard aron pangandaman ang kadaghan sa mga mubisita sa ilang lungsod. Duwang kini sa mando sa mayor nga kinahanlan, hapsay usab ang pagduo sa publiko ngadto sa mga samang. Taliwasay nimo pagpangandam, usa lang ang giampo ni Cebu Archbishop Jose Palma nimo panahon sa kalag-kalag. Kinimaw ang kaluwasan alang sa mga muduaw, sila mga mahal sa kinabuhi sa lubnganan, hayan mapatunhay ang maampuong pag-obserbar ning panahon. Thank God for this tradition, an opportunity to remember the dead in love, you know, and of course to thank them for what they have done. And the wonderful tradition of visiting cemeteries, but let's maintain peace, order, and atmosphere of prayer. Navarro, CCTN News. Nakadawat og special permit gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 ang 20 ka mga bus sa rehiyon. Alang kini sa mga pasahero nga manguli sa tagsa-tagsa ka mga kalungsuran sa umaabot nga long vacation. Matod ni LTFRB 7 Director Eduardo Montialto nga valid ang maong special permit hangtod Nobyembre 6. Abli pahino ng ilang buwatan alang sa uban pang mga operators nga buot mukuha og special permit sa ilang mga bus. Makadawat og special permit gikan sa LTFRB 7 ang mga bus kung adunay Certificate of Public Convenience alang sa pagbiyahe paingon sa ilang destinasyon. Mga benepisaryo sa housing program sa Mandawi ni paubos sa workshop bahin sa palisiya o guidelines sa low-rise housing sa Barangay Tipolo. Pagpangandam hinuon kini alang sa turnover sa unang duha ka building sa housing program sa unang quarter sunod tuig. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Gipahigayon ang unang adlaw sa workshop sa benepisaryo sa unang building sa housing program sa siyudad sa Mandawi. Sa unang adlaw, gihisgutan ang ilang katungod o mga rekomendasyon sa guidelines nga ipatuman unya. And then also in part, si part 1 on first day like today, revisit no sa ilahang rights under the Magna Carta for homeowners. And then also a reassurance from our partners in Department of Human Settlements and Urban Development or DSUD. That we will be there to assist them in matters of sa ilahang pagdumala nila sa ilang homeowners association. Sa ikaduhang adlaw, hisgutan ang mga tahas o responsibilidad sa mga benepisaryo, hilabihan nga condo type ang building o dili sama sa naandan sa kadaghanan. Dense city housing, no? So, nagikausaban ang pagpuyo sa ilahang sa una, sa kaningaron. And it's not for the benefit of one person, it's for the benefit of everyone. Sa sunod nga duha ka adlaw, ang benepisaryo na usab sa ikaduhang building ang mopaubos sa workshop sa Mandawi City Cultural and Sports Complex. Ang mga benepisaryo nga gi-identify sa una ug ikaduhang nga building mao ang mga biktima sa sunog sa Barangay Tipolo, Gezo ug Mantuyong niadtong tuig 2016 ug tuig 2019. Sila kasamtangang nagpuyo usod sa CICC compound. Ang gipahigayong workshop pagpangandam na alang unya sa pagbalhin nila sa duha ka building sa unang quarter sunod tuig. Giklaro nga sa duha ka building, use of frac ang pamaagi sa pagpuyo sa mga benepisaryo. Pasabot nga mapahimuslan sa mga benepisaryo ang ilang units sold sa pipila ka tuig. Ubos ra usab ang ilang monthly due nga gibarabarang anaa sa 1,500 pesos. Ang housing program sa syudad nga gitawag og Tipolo Residences adunay 5 ka building. Ang unang building gipunduhan sa kagamhanan sa Dakbayan. Ang ikaduhang building ang gidunar sa Cebu Land Masters Incorporated agig pagsunod sa Socialized Balance Housing Act o ang laing tulo ka building ang gi-enroll sa Dakbayan alang sa housing program sa nasudnong kagamhanan. Ang Department of Human Settlements and Urban Development mao ang mupundo sa construction sa tulo ka building. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gobernador Gwendolyn Garcia uyon sa sugyot ni Cebu City Mayor Michael Rama nga ibalhin ang Cebu South Bus Terminal sa South Road Properties. Samtang ang mga driver o pasahero adunay mga panahom bahin ni ini. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro.
Gihangop ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang panahom ni Cebu City Mayor Michael Rama bahin sa awhag nga ibalhin ang Southwest Terminal ngadto sa South Road Properties. Ang gitumbok nga hinungdan sa mayor, nagkabugat ang dagan sa trapiko. Ilabi na nga nagpadayon ang construction sa Cebu Bus Rapid Transit Project. Kini aron maminusan na ang bugat nga dagan sa trapiko, ilabi na sa N. Bacalso Avenue. Nasinati ni mga orasa ang bugat nga dagan sa trapiko dini sa N. Bacalso Avenue at ubangan sa Cebu South Bus Terminal. Tuod kini sa nagpadayong pagtukod sa Cebu Bus Rapid Transit Project kung diin, apil kiningdan nga N. Bacalso Avenue sa iyang ruta. Mato ni Garcia, nga usa sa ilang plano mao ang pagpatukod og integrated bus terminal sa SRP diindihan na mag-abot ang mga bus ug ubang transportation sa North ug South Cebu. Kung mahinayon man, diyan na sa bagbutang ang mga sea taxis duol sa terminal. We are open to proposals of private companies that would wish to partner with the province of Cebu in order to realize this project. Alang sa mga driver nga nagpaabot sila mga pasahero sa South Bus Terminal, o yun sa mong plano, sanglit igo na lang silang mag-agad sa ilang kadagkuan. Ang problema lang kung doon na bay ruta sa mga jeep going to SRP. Kaya kung wala, luwis kayo ang mga commuters nga mag-taxi lang sila. We're in fact mahal ba ang taxi? Okay, kayo kay parang maluag ang trapiko. Ang traffic dito sa Cebu. Okay kay na, sakto na yung pamahagi. Supag-usap ang pipila ka mga pasahero tuod kay mas layo na matud pa ang ilang adtuan sa umaabot. Dito na, amo lang no yun, kini na lang yun. Kay mo na mo yung nandan niya ang agyanan. Dito na, di kay mutuyo pa nga to. Samok na kayong titiukan. Taxi na sa, sumaya mo ikataxi. Kung mahinayin man ang planong integrated bus terminal sa SRP, magamit pa sa laing pagi ang kasamtangang luna diya sa N. Bacalso Avenue. Alang kini sa pagpatukod og mga commercial establishment sa palibot uban ang pribadong sektor. We will never dispose of it, but we will develop it again open to private sector partnership in order to realize more revenues for the province of Cebu. And on the part of the private company, they are given the perfect location for their business. Gia Navarro, CCTN News. Musunod, sakop sa minoriya sa Kongreso, mipasaka ang kasong grave threat batok ni kanhi Presidente Duterte. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Balik sa atong mga balita. Sakop sa minorya sa Kongreso, mipasaka og kasong grave threat batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Tungod kini sa mga pagpanghulga nga gibutyag sa iyang sinimana nga TV program. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Tuyong miduso og kasong grave threat si House Minority Leader Franz Castro batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kuyog niya sa pagduso sa maong kaso kaghapon sa Quezon City Prosecutor's Office ang iyang abogadong si Tony Lavinia ug Rico Domingo gikan sa Movement Against Disinformation. Hilabi ang kakugang ang naangko ni Castro human nakadawat og hulga sa diyang giwagtang sa Kongreso ang confidential funds alang sa Office of the Vice President ug Department of Education. Sa tuluman ni Duterte sa SMNI, gibutyag niya nga sakop sa komunista si Castro diin buot niya kinimpatyon. Maong kinahanglan ni Castro nga mahunong ang pagpalabi sa pagpanaot karong dili na siya presidente sa nasod o wala na'y immunity. Sa mausab nga interview, hilabihan ng kasagmuyo ni kanhi Presidente Duterte human gi-reallocate ang confidential funds ngadto sa ubang ahensya. Apil na si giwagtang mao ang gipangayo sa anak niyang si Vice President Sara Duterte o confidential and intelligence funds sa DepEd ug OVP nga mukabat na ng tanan og 800 million pesos. Kung mapamatud ang sadaan, mapriso ang amahang Duterte og unom ka tuig og multahan og 100,000 pesos. Gia Navarro, CCTN News. Usa sa mga konsehal sa Dakbayan sa Sugbo nakasaway sa pagkalangay sa gitrabahong bus rapid transit. Kinitungod kay migrabi na ang problema sa kahuot sa dagan sa mga sakyanan sa kadalanan. Ang kasayuran ni hatod ni Shariza May Uy.
Gisaway ni Cebu City Councilor James Cuenco ang implementasyon sa bus rapid transit kinitungod sa kalangay sa pagtrabaho sa BRT nga nakamugna o grabing trapiko sa kadalanan sa syudad. Si Cuenco kinsa chairman sa Committee on Transportation miawhag sa Department of Transportation o ang kontraktor nga tarungon ang pagtrabaho ni ini. Si Cuenco kinsa chairman sa Committee on Transportation miawhag sa Department of Transportation o sa kontraktor nga tarungon ang pagtrabaho ni ini. Dugang pa ni Cuenco nga bisan pa man nga mahuman ang pagtrabaho sa BRT, gingon dili gihapon kini makatag og kasulbaran sa dagan sa problema sa trapiko sa syudad. Tarungon ang project kung dili nila makarong og trabaho ana. Ayaw na lang, inapadayo nun. Sobra. Ya, ako tanaw ni bisan mo, para ni kapot gihapon ang inconvenience. Di ba lang makasulbaran sa trapik? Samtang Cebu City Mayor Michael Rama, buot gyud nga ipaduso ang pagpaguba sa duha ka skywalk sa Osmeña Boulevard nga mao'y nakaingon sa kalangay sa pagtukod sa duha ka terminal sa BRT. Bisan pa man nga giingon dili mosugot ang Department of Public Works and Highways nga dili ipaguba ang duha ka skywalk. And all skywalk as a priority nga agian sa BRT should always yield to BRT. That means they will all based on OBO, based on legal, they will all have to be removed. Not demolish, but removed. Ganibot ni Rama nga ipasusi sa Office of the Building Officials kung OBO o City Engineering ang mga papel sa katukuran kaniadto sa skywalk. Gani ipakyas karon ng DOTR sa pag-comply nga matapos ang BRT project nga gigatakda nga mahuman o ma-turn over unta sa Cebu City Government ang first phase karong Disyembre tungod sa pagkalangay sa pagtrabaho nini tingwa kini nga mahuman sa first quarter sa 2024. Already discussed with DPWH and in the Mahimog, we have a meeting and that was already being apart. There was already a part. I don't even have to wait turn over whatever. The most important thing, what is incumbent is to bring traffic management being sound. Sherry Zameuy, CCTN News. Andam na ang Commission on Election kon COMELEC Cebu City North District alang sa pilot mall voting sa lima ka cluster precinct sa Dakbayan. Matod ni Election Officer Attorney Marcel Sarno sa Cebu City North District nga adunay 20% sa mga botante gikan sa Barangay Parian ang makabutar sa mall. Pasabot ni ini, makabutar ang kapin 2,200 ka mga botante sa Robinson's Galleria inay nga sa naandang voting center sa Tejero Elementary School. Gipahibalo ni Sarno nga siradaan ang dalan at ubangan sa COMELEC alang sa pagpanghatag sa election supply sa 6,000 ka mga electoral boards sugod alas 7 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi sa Sabado. Samtang sa adlaw sa eleksyon karong Lunes, siradaan ang dalan sugod alas 7 sa buntag hangtod na sa Martes sa alas 7 sa buntag. Milik na nato. In fact, the disseminate information dissemination taana padad-an nato notice ang tanang affected voters including katong mga voter na sa tibuok pud Parian. Tapos pud ta og katong ato ang tarpaulin. Housing, Urban and Development Office sa siyudad sa Mandawi mupahigayon og consultation sunod semana ngadto sa mga residente duol sa Mahiga Creek sa Barangay Subang Dako. Subay kini sa plano nilang pag-demolish tungod kay delikado sa panahong mubundak ang kusog nga uwan. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Agarino. Gikatakdang mupahigayon og consultation ang Housing, Urban and Development Office sa siyudad sa Mandawi sa mga residente nga tag-iya sa Panimay duol sa Mahiga Creek sa Barangay Subang Dako nga planong i-demolish sa siyudad. Giingon sa pangu sa buhatan nga nakapahigayon na sila kaniadto og informal nga consultation og pagpasabot sa mga residente sa tuyo sa himuong demolisyon apan alang sa pagsunod sa saktong proseso sila mupahigayon pagbalik og consultation. But we have to undergo through a process. It has got to be have 3 consultations. It's scheduled sometime
next week, if I'm not mistaken, the first consultation. Iba na barang mo abot sa 80 ka mga panimayang idemolish. Kini nahimutang duol kaayo o nagpatong sa Mahiga Creek nga delikado alang sa mga residente panahon sa tinguan ug nakababag sa pagdagayday sa tubig. Samtang ang sakop sa Department of Public Works and Highways kun DPWH ang nipahigayon og inspection og survey sa Butuanon River. Ilang gisubay ang agianan sa sapa sa Kambugaong Bridge paingon na sa Mactan Channel. Sa survey, gitinguha sa DPWH nga masayran ang gidaghanon sa lapok og basura nga mahabo sa sapa. Kod usab sa mga engineer ang akto nga gilapton o gilawmon sa sapa. Ang survey gipahigayon subay sa pagpakigalayon sa syudad sa Mandawi. Kini pipila lang sa mga aksyon nga ipatuman aron masulbad ang problema sa baha sa syudad. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gipaubos sa Drug Abuse Prevention and Immersion Program ang mga tinun-an og magtutudlo gikan sa managlahing tunghaan sa Lapu-Lapu City. Gipasiugdahan ang maong kalihukan sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kun close-up. Dinanaa sa 78 ka mga delegado ang nanambong. Ang maong programa naghatag og higayon sa mga student leaders nga mangunay sa kampanya batok sa pagkagumon sa ginadiling droga sulod sa tunghaan. Gilaum man nga ang mga nanambong sa mong immersion program mupahigayon og classroom to classroom campaign aron kalikayan ang ginadiling droga sugod Nobyembre. Gitambungan ang mong kalihukan nilang kongresista Cindy King Chan, Konsehal Annabeth Quizon ug ubang opisyal. Gikonsiderar sa kagamhanan sa nasod ang pagduso og kaso batok sa China sa International Tribunal Law of the Sea kon ITLOS human sa nitabong panagbangga sa West Philippine Sea. Matod ni National Security Council Associate Director General Jonathan Malaya nga kinahanglan kining madesisyonan ni Presidente Bongbong Marcos. Magagadusab sila sa mamahimong tubag sa gabinete bahin sa maong plano human sa naitabong pagbangga sa barko sa Chinese Coast Guard. Dugang pa ni Malaya nga nitaho ang Department of Foreign Affairs ug Philippine Coast Guard bahin sa dakong kalapasang gibuhat sa China sa mga balaod sa kadagatan. Daan ang gitawag sa DFA si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Silian tungod sa maong insidente. Musunod, high value individual nga babae uban sa mga kauban nga gitumbok nga gun for hire nga gingong gamiton sa eleksyon nasikop sa buy-bust operation sa Bohol. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Balik sa atong mga balita, lima ka mga drug personality sa Dakbayan sa Tagbilaran nga nalambigit sa gun for hire sa tibuok probinsya sa Bohol na dakpan sa buy-bust operation sa kapulisan. Samtang di ay high value individual sa kinasang-an nakuhaan og 5 million pesos nga shabu. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Babae nga high value individual uban sa mga kauban nga gitumbok nga mga gun for hire aga nagadakpan sa kinusad nga buy-bust operation sa Bohol Police Provincial Office alas 11:45 nito nga Domingo sa gabi dito sa Purok 3 Barangay Kabawan Dakbayan sa Tagbilaran lalawig sa Bohol. Ang mga nadakpan gila sa mga saksi nga sila nga Claire Maslug uban sa mga kakunsabo nga sila nga Mike Arong, Christian Ukon, Remark Puagang o Jose Arong samtang nakaikyas si Clark Simofranca nga gitudlo sa mga residente nga nalambigit sa gun for hire sa Tagbilaran o sa tibuok probinsya sa Bohol. Nakuha sa kapulisan ng 300 gramos sa ituang shabu nga duri standard drug price nga kapin sa 2 ka milyon ka pesos lagit na agad 3 ka armas nga kalibre 45 nga loaded og 7 ka mga bala og 2 ka 38 nga revolver nga duri unom ka mga bala niini silang Mike Arong og Clark Simofranca ubos kini sa pagpaniid sa kapulisan og ubang law enforcement agencies sa Bohol human sila ang gitudlo nga responsable sa pagpamusil nitong Mayo 3, 2023 sa Luay Bohol nga ang biktima mao si Hermes Barete og Russell Kagabkam nga usa ka negosyante din ang duha gipasakaan og kasong frustrated murder. Gituan nga ang duha ganiton unta sa nasingabot nga barangay sa Gurian Kabataan eleksyon samtang nasikop usab sa mga sakop sa Regional Drug Enforcement Unit 7 ang usa ka 42 anyos nga tambay at sa buy-bust operation alas 8 gabi sa Rainbow Village
Barangay Kinasang-an sa Dakbayan sa Sugbo. Ang suspitsado giila sa mga saksi nga si Ronald Pardillo Bacos alias Onyx, 42 anyos, taga Greyhounds Barangay Kinasang-an sa Syudad sa Sugbo. Nakuha sa mga operatiba sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Jumar de la Serna, hepe sa RDEO 7, aga mga nagkumpakiti sa gitu ang shabu nga mutimbang ang tanan sa 750 gramos nga doon standard drug price nga 5.1 million pesos sa gihimong monitoring sa kapulisan sa suspitsado. Gikan sa sulod sa Cebu City Jail ang ihang kontak sa illegal nga drugas din ang ihaga mabarigya matag simana. Muabot sa 100 ka gramos ang ihaga area of distribution mao aga dakbayan sa Sugbo ug ang mga silingang dakbayan sa Metro Cebu. Migawas ang pangalan sa mga nanglabay nga mga dakop nga may ilang tinubdan sa supply sa illegal nga drugas. Tungod nini ila dai nga gipahigayon ang follow-up operation nga may resulta sa pagkasikop ni Bacos din doon siya gihatag ng mga mahinungdanong kasayuran. Arnold Bustamante, CCTV News. 4 anyos nga batang lalaki nga gidagit sa wala mailhing tao kagahapon sa buntag sa may North Reclamation Area. Napalgan nga giabandonar sa Dalan Colon gabi-i. Mubalik si Arnold Bustamante sa report. Nabalik na katong 4 anyos nga batang lalaki nga gidala sa usa ka wala mailhing tao samtang nagduwa dapin sa karsada sa North Reclamation Area. Luyo sa B-Front Hotel alas 10 gahapon sa buntag. October 24, 2023, ang apuhan sa bata nga si Salvacion Buena. 80 anyos na ang pagidaron. Ang natingalang nga nung wala na diha sa karsada ang iyang apo, natungod ini dali sila nga nangita o wala gyud makit-i. Doon ay nakatugan nga gibitag kinighamtong nga lalaki o gibaba paingon sa North Bus Terminal nga mahinungdan. Ngayon ang ipasusi aga mga kuha sa CCTV camera o nasuta nga tinuod ang ipangsulti sa mga saksi. Ila dahin kini nga ipablatter sa Mabulo Police Station aron matabangan sila nga mauli ang bata nga luwas o gamanagpan sa labing dali nga panahon ng suspitsado. Nalawagan pa sila sa Sibianang DYHP dala aga hulagway sa bata ug ang kuha sa CCTV camera aron nga kung dunay nakabantay sa biktima mutawag dayon sa istasyon ug ma-rescue nila kini. Pagkagabi human na nawagan sa DYHP ang apuhan, dunay ni pahibaw nga napalgan ang mga bata sa Dalan Colon sa Dakbayan sa Sugbo ug i-turnover kini sa Carbon Police Station. Gikalipay pag-ayo ni Lola Salvacion Buena nga nabalik na ang iyang apo sa tuhod ug siya nang hinaot gabadakpan aga nagkuha sa bata. Sa dihang nakita nila ang CCTV camera, wala matudpay na kailani ini silang lugar nga tungod ini nabalakan sila pag-ayo. Si Police Major Ireneo Herehidor, ang hepe sa Mabulo Police Station na kanayon, nadali pa sila makabutyag kung unsa gyud ang motibo sa mga suspitsado. Apan kung basihan matudpa ang banaod sa Republic Act 7610, may gyud ang gyud kini sa kidnapping bisan wala kini mudimanda og kwarta. Duna ni Herehidor nga human masayod ang suspitsado nga nag-viral na sa social media ang pagdala sa suspitsado. Iya kini gibiyaan sa gawa sa Gaisano South. Apan muhimog laom nga imbestigasyon ang Mabulo Police Station kung kinsa gyud ang mga suspitsado. Gani doon na sila kopya sa CCTV camera diin gihulagway ang lalaki nga dunay patik. Arnold Bustamante, CCTV News. Mao kato naglangkob sa itong mga balita sa Sire 47. Atangi ang lamdag ni Tatay Dodong Limchua nga musunod karon dayon. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Cabales. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sire 47. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. The Gospel according to Luke 12:39-48. While Jesus continues to talk about readiness in the gospel today, he also adds the theme of responsibility. Mga kaigsunan, there is indeed a need for each one of us to be alert of the theme when we will finally meet our Creator. We are not sure of the hour and the day when it will happen, but we know that it will soon come to pass. So we wait, but we don't passively wait. We spend the meantime actively performing our respective responsibility.
each one of us is given the task to accomplish. That is our mission or our responsibility in life. Some have simple responsibilities, while others have great responsibilities. To accomplish our responsibilities, mga kaigsunan, we were given spiritual as well as mental and material gift, and more gift we have. The larger is our responsibility, that is in verse 48, is empathetic. Empathic, mga kaigsunan. Much will be required of the person entrusted with much. And still more will be demanded of the person entrusted with more. Ang pangutana mauni, do we know our mission or responsibilities in life? Do we make full use of our gift of or talents in the fulfillment of our mission? Muna ang dakong pangutana. Ibutang nato ang atong kaugalingon sa presensya sa Ginoo. Salamat sa man sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, here we are. We have this responsibility to save our life and our brothers and sisters. Lord, the responsibility of being an instrument of yours is not an easy task. We ask you, Lord, to give us the strength always, Lord, to fulfill this responsibility. Ngaunta, daghan madala na mong kalag dito paingon kanimo. Madaghan untang maluwas dina sa kasalanan. Nga mahigmata unta sila sa kamaturan nga sila di ay doon na sila padulungan nga laing kalibutan. Kaya kining kalibutan karon, this world that we are now living is just temporary. We are just a journeyist that we will be journeying to the right home, to the real home in heaven. In Jesus' name, amen and amen. Salamat sa mahan sa anak ng Espiritu Santo. Amen. See you tomorrow. Shalom.